Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Oh, tanawa. Ha! Mura ka Gerald Anderson. Mao ba nay? Talikod na. Mm. Kana, agoy. Mura jud kag si Gabi Concepcion na. Mao ba nay? Ato bang? Dali, Oo, dali. sige. Ato bang? Narali. Ato bang ni nanay ka na? Hay. Mura gid ning kanahas Paulo Abilino. Oh. Oh. Yabang niya nakagidag ng hilak man ka. Day. Ngano ka hinampak? Nganong mihila ka, Franco? Ngano ka? Ako gyud kang ina. Inahan bitaw ko ni mula sa Mao nang kedil. permigyo kang mudayeg na ako, di ba? Nga ako gwapo. Kainahan ba ka? Ay, natural hanggaw nimo. Sa wayon yun ka. Ako ko'y natagbaw himo nimo do. Hilabi ang antos na kong sa pupo nimo diri sa ako ang tiyan do. Sud siyam kabuwan. Ug sa akong pagpanganak nimo. Hapit ko matay kay suhi ka man. Hapit ko mamatay mong panuwaya ka. Oh. Ay, paikat ni mo na yan. Daigon matuto ni mo, bro. Ngalan sa tanim mong panuway. Tinuod mabitaw na. Hapit kong matay nimo. Pertingantos na ako nimo eh. Hapit duha ka adlaw gud nga nagbati ko nimo. Oh, ha? Mao ba nay? Oy, hapit ko dig tubig sa akong pagpanganak nimo, Franco. Kaingon gud ko. Basta mo gawas ka. Tukon ta ka. Manoy, sanuyod sanay. Bida sa di mo na yan. Pero pagkakanahan, paggawas ni mong kanahan na ka, tukunon tata ka, pero wa madayon kay nakita na kong imong kagwapo. Bida, lugal lang sa tanim mo na paita sa tanim mo. Tuntong tao. Unsay ulog-ulog ba tinod na sa gubog ko daw, klaro ka na kung gwapo ka. Pero mautong na ko dayon ng pagtuok ni mo kay gwapo ka man laging anak ka. Salamat ay. Inahanggi ka na ko. Odo, inahanjud ko ni mo do. Di yung kakamaong musaway na ko. Musaway na tamperusyon ako. Naimi kay. Nahibaw ba mo? Nakonsensya ba ako? Ha? Nakonsensya ka? Nga naman? Nga naman, Miss Babes? Hanggaw sad kayo ko eh. Nga no lagi? Nanguta naman gud si Franco, unsay buhaton o basihanan nga ang babae musugot og panguyaban sa lalaki. O niya? Unsa tubag ni mo, Miss Babes? Akong gitubag nga ang numero 1 gyud nga musugot ang babae, mao ang kagwapo sa lalaki. Bitaw, no? Okay kayo ah. Unya, unsa pa'y sunod? Gawas sa kagwapo? Wa na lang ko mapadayon sa laing basihan. Nganong ang babae musugot sa lalaki. Wa di lain. Wa na lang lagi ko mapadayon sa ikaduhang basihanan. Kaysa permero pa lang daan, wa naman siya makapasar gud. Wa siya kapasal sa kagwapo? Yes, Andy. Hala no. Mauday na. Umauday to nga ni Uli. Pero ako sige pangutan na kung nahiubos ba siya. Nitubag man siya nga, wa ko na siya mahiubos akong gisulti. Pero ako betong gibakwi ba akong gisulti. Niyan ako nga nagtiaw ra ko. Oh, noon. Sakit ra pud to, Miss Babes. Chris, Kay ug ako'y nasultihan nimo ato, no? Wala kang sulti. Sirit na ko. mao din ay imong bation, Chris. Kung pananglit, ikaw akong gisultihan adto. Yes, Miss Babes. Sakit ra pud. Ang anong sakitan man nga tinuod man sad?
Para ni mo, Andy, bati siya. Pero para na ako, wapo kay si Franco. Chris, Kung kamo si Miss Babes, gibatian sa naong ni Franco, pues, para na ako, gwapo siya. Chris, Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. pero tiaw naman gutong ako. Nangayo pa manggali kog sorry niya. Sakit rapod nga tiaw, Miss Babes. Mangayo kog sorry pag-usab niya. Kailaki ko sa kiniya ni Franco, oy. Pasensyoso kay na siya. ako, ikaw na sa kumidason sa gisulti ni Miss Babes, ha? Kaluoy din sa akong idol, no? Chris, nag-joke ra baya ko ha? Okay na, Miss Babes, oy. Akal to siyang aman niya. Unsay ngan? Aman. Ay, wa naman sa tumayubo si Franco nako. Okay na to siya. Kanti ko to siyang mubati sa tinuod yung gibati, Miss Babes. Kining mga tug na lang ta. Ugma sayo sa buntag, ani ta mamahaw. Ayaw lang, Miss Babes. Sa'yo sa buntag mo uli na ko, kay may appointment ko ugma. Mao ba? Hmm. Sige. Dire lang mo ha. Naiduha ka kama. And pag-upload lang mo duha ni Andy. Og air condition ba ni? Salamat kaayo, Miss Babes. Okay, sige. Biyaan ta na mo. Padayon lang, Miss Babes. Kita na lang duha din ni Andy. Oh, bitaw. Mga tuog na ta. Sige, katuog na. Sige, matuog na ko. Pero nung ka ha? Ha? Unsay nung ka ba? Nung ka ha nga kamangon ko nimo? Sabare, paghilom na kisoy. Kanina rin ko nagsikig piyong-piyong sa akong mga mata. Pero dili gyud ko makatuog. Ang akong huna-huna, tuar yung Franco. Buang nga sa kinako eh. Wa sa kinako kapugni akong baba eh. Pataka man akong sulti. Kisakitan gito siya ba nga wa siya makapasar sa kagwapo. Ubalik pa baka to siya. Mo-drive pa baka to siya sa akong sakyanan. Sorry, Franco. Sorry. Puso na ko kagalingan ng katuog ko. Nasol ko kanunay sa gisulting Babes na ko. O ako kapasar kay di ko gwapo. Paita, no? Matuog ko. Di ko gwapo. Psst. Oh. Dulinitsit ako. Kinsa. Oh. Hala. Ang samin. Psst. Silinitsit ako. Ano man? Tanawa ko, Franco. Di ba makita nimo ang gwapo nga himos Ginoo? Oh, ato da. Psst. Oh, doon na sila yung nitsit ako. Sa kisami. Franco, tanawa ko. Ang kataas sa imong panglantaw may maghatag nimog dakong paglaom. Oh, doon na sa inainditsit ako. Ang platahan. Franco, ablihi ko. Konsirado man ang kasing-kasing ni Miss Babes para nimo. Doon ay laing pultahan sa kasing-kasing sa ubang binuhat nga miday kanimo nga ikaw gwapo. Unsa?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.